Sa Negros Oriental, mga partially burned IDs, sinina mga dokumento uban pa. Dugang na-recover sa mga operatiba sa CIDG sa ikapito kaadlaw nga pagpatuman sa search warrant sa HDG Agri-Ventures Corporation compound kagahapon. Ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Lakip sa mga na-recover ang pipila ka mga ID nga gingong iya sa ubang mga suspitsado sa Pamplona Massacre. Panghinaot sa otoridad nga tungod niini pinaagi nini dako kining makatabang sa pagresolba sa krimen. Naabdan sa JMR-TV Balitang Bisdak ang operating team sa CIDG ug Soko kagabi nga nagproseso sa dugang na recover nga mga butang sud sa tulong compound sa Santa Catalina, Negros Oriental. Lakip sa nakautan ang mga sinina nga adunay lama sa dugo nga gisunog. Nakautan kini tulo ka metros lang gikan sa lugar diin nakautan usab ang IEDs, mga armas ug live ammunitions. Gawa sa sinina, lakip ang mga dokumento din apil ang mga IDs ug mga certificate nga nakapanga ni Joven Calibho Javier. Si Javier, usa sa mga nadakpang suspect sa Pamplona Massacre niadtong March 4, nga gikamatay sa Negros Oriental Governor Roel Digamo ug 8 pa ka tawo. May mga nakuha usab nga mga remittances receipt. Aduna usay ID ug ATM cards nga nakapangalan ni Judiel Rojas Rivero, nga parihog apelyido sa laing usa ka arestado nga si Osmundo Rojas Rivero. Ubay-ubay pa nga mga butang ang na-recover apil na ang gisunog unta nga cellphone ug handheld radio. Gikatakdang ipadala sa kauluhan ng mga na-recover para sa dugang eksaminasyon. Wala na motubag si kanhi Gobernador Pride Henry Teves kalabot sa mga bag-ong nakuha sa compound nga iyang gipanag-iya. Pero sa interview sa GMA Balitang Bisdak sa mga milabayng adlaw, iyang gipasabot nga mo-kooperar siya sa investigasyon. They can search whatever they want to search. And actually, we are waiting for the official results of the search. Then that's the time that I can comment on the warrant itself based also on advice of my lawyer, no? Regarding the statement of former Governor Henry Teves na hindi siya guilty, mas madaling sabihin po iyon na they can look straight in my eye and tell me their conscience is clear. It is very easy to say that. But how would he explain those that were found in the compound of Tulong intentionally buried so deep? Laan matod sa usa sa mga nangulo sa CIDG diya sa pagpatuman sa search warrant ang nitugan nga niadtong Miyerkules usa-usab ka ba ng ilang na-recover ang maong ba ng gingong gigamit sa pag-pick up sa tulo ka mga suspitsado nga gingong naka-eskapo unta human sa paghimo sa krimen sa Digamo case o Pamplona Massacre. Samtang gikatakda nga mahuman ang pagpatuman sa search warrant karong Domingo. Lan? Fem, ato lang klarohon kining mga ebidensya ba nga nakautan diya sa barangay Caranoche sa lungsod sa Santa Catalina, Negros Oriental na establisar ba ni nga doon ay kalamigitan nini sa nahitabong Pamplona Massacre? Lan, giklaro sa CIDG do wala sila nagpa-interview on cam no. Giklaro nila nga kini mo ni ipadala pa nila po dito sa kauluhan or tan-aw nila ba diri baron sa somewhere diri sa Central Visayas ang dugang pakisusi kung ilagi bang ma-establisar kay gingon man nga ang mga pangalan di sa mga ID, sa mga certificates, sa mga dokumento, sa mga remittance nga mga resibo nakapangalan sa ubang mga suspitsado sa Pamplona Massacre. Mao pa na ilaha karong i-establisar lan kung konektado ba yun o kung ilaha ba yun sa maong mga suspitsado. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.